Maayong adlaw mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus. Karong adlaw magapadayon kita sa pagtuon niining labi ka importante na hilusgutan. Kini ang ugat sa kadaghan pagkadunot sa pagtuo ug rason nganong walay gahom sa kinabuhi sa daghan mga magtutuo. Ang akong gisgutan karon mao ang legalism ug sa Binisaya panahubad legalismo na akong gipanguluhan, the dangers of legalism, ang daghan peligro sa legalismo. Kini na ideolohiya pertina ni kadaghan mismo sulod sa simbahan. Apan ang kasubo kay wala kini gihisgutan ug ang kapait pa jud kay wala gani na matikdan mismo sa kadaghanan simbahan. Apan una ta magapadayon og tuon akong pahinumdom no kadtong karon pa lang nakadungog sa akong sermon, ako kamong giawhag sa pagbisita didto sa akong YouTube channel ubos sa ngalan Miles7 MYLC7 aron didto ninyo mapaminaw ang part 1 niining atong pagtulunan para inyo jung masabtan maayo. Dugang pa daghan pa ko didtong mga sermon na inyong mapamati. Dili ta magdugay, ato dayon reviewhon gamay ang atong nilabay na nakatunan. Una sa tanan, ato unang sabton unsay pasabot aning legalismo. Legalismo gani mauni ang pagtuo kabahin sa kaluwasan, panghimuot o pagkabalaan na makabot kuno nimo pinaagi sa paningkamot sa tawo lamang. Bot pasabot ang kaluwasan, ang kahimot sa Dios o pagkamatarong makabot sa tawo pinaagi sa iyang paningkamot. Labihan kaayo ni kakuyaw na ideolohiya. Mao na si Apostolis Pablo sa Galacia nagsulat mahitungod aning legalismo. Kini na pagtuo supak kini sa gitudlo sa Biblia. Mao si Pablo hugot kaayo na nalipod batok niini. Iyang gisgutan ang kakuyaw ug peligro niining na pagtuo sa legalismo. Unsa gisulti ni Pablo sa Galatians chapter 2:21 atong basahon. Wala ko gipawalay bili ang grasya sa Dios. Wala ko niya gipawalay bili ang grasya sa Diyos. Kay kun ang pagkamatarong mahimo pinaagi sa balaod, pinaagi kuno sa pagsunod sa balaod, legalismo man na siya, nan si Kristo namatay nga walay hinungdan. Unsay pasabot diri? Kung ang imong pagsalig naa sa legalismo, wala, gibaliwala nimo ang kamatayon ni Kristo. Kung nahimo man di ay sa tawo pinaagi sa pagsunod sa sugo sa balaod na mahimong matarong, wala na unta gikinahanglan mamatay pa si Kristo. Kung pwede man di ay ka maluwas pinaagi sa pagbinuutan, wala na ta gikinahanglan si Jesus na munaog magpakatao si Jesus aron mamatay sa krus. Mauni ang diskurso ni Pablo, apan nasayod ta na si Kristo ni anhi sa kalibutan aron mamatay sa atong sala nga naman kay kabalo siya na dili na siya madala sa paningkamot, dili madala sa pagbinuutan, dili madala sa pagkarelyoso, kung dili ang klaro na mensahe sa Ebanghelyo, ang kaluwasan pinaagi sa grasya lamang. Ang pulong sa Diyos puno sa mga pagpahibalo, sa mga peligro na dangatan kanila na nagasalig ani na legalismo. Ang una na pahibalo, mao ni siya legalism nullifies grace. Ang legalismo nagpawalay bili sa grasya. Kung ikaw gani, nagasalig ka, butang ka sa imong pagsalig sa imong paningkamot kay sa grasya sa Dios, imong baliwala, imong gihimong walay bili ang grasya sa Dios. Sama lang giingnan nimo ang Dios, wala ko nanginanglan sa imong grasya, wala ko nanginanglan sa imong tabang, makaya ra nako ni tanan pinaagi sa akong kusog ug pagbinuutan. Ang kasagaran pangatarungan kay
Wala man na nagpasabot, Brother Mylix, na ang kaluwasan gikan sa tao. Nagsalig man gihapon mi ni Kristo, pero amo lang gidugangan og maayong gawi. Akong klaruhon ha, nisalig kuno ka ni Kristo, apan imo lang gidugangan og maayong buhat para makabot ang kaluwasan. Mao ba? Ato ning sabton ha, sakto ba ni siya? Para ato yung masabtan maayo ha, balikon nako ha, nisalig ka kang Kristo, apan imo lang gidugangan og maayong buhat. So mao di ay ni ang formula ha, faith in Christ. Mo ni siya, nagtuo ka ni Kristo, nagsalig ka ni Kristo, imo lang gidugangan og maayong buhat, ang resulta makabuot nimo ang kaluwasan. Mausad ni ang klaro nagitudlo sa Romana Katolika, nagitudlo sa ilang basihanan sa ilang pagtuo sa Catechism of Catholic Church. Ha, mao ni ilang basihanan jud sa ilang pagtuo. Ato ning basahon ha, moved by the Holy Spirit and by the charity, we can then merit for ourselves. Unsay but pasabot sa merit for ourselves? Atong padayonon og basa. And for others, the graces needed for our sanctification and for the attainment of eternal life. Base kini sa Catechism of the Catholic Church na gisulat atong 2010. Unsay pasabot aning merit for ourselves, para ato yung masabtan maayo. Merit for ourselves gani, makahatag ta sa kaugalingon og merito. Makahatag kuno ta og puntos. Sa ato pa kung magbuhatag maayong buhat o gawi, makahatag kuno nato na og puntos. Karon, ato na pug sabton, unsay pasabot aning attainment of eternal life. Makabot kuno nimo ang kinabuhing dayon. Buot pasabot, nagtudlo ang Katoliko na relihiyon na ilang makabot ang kaluwasan, pinaagi dili lamang sa pagsalig ni Kristo, kung dili dugangan nimo og maayong buhat, merit for yourself, makahatag nimo puntos. Murag nindot paminawon no? Karon unsa man joy sayop ni ana na tudlo. Kanisiyam na tudlo mga igsoon, legalismo kini. Kini og labihan kakuyaw kay ang klaro na tudlo sa Biblia, naluwas ka pinaagi sa grasya diha sa pagtuo, dili kay imong gidugangan og paningkamot aron ka maluwas, dili kay imong gidugangan og trabaho, imo na noong gipawalay bili ang grasya sa Dios. Sabto na tunig maayo ha, para ato jung masabtan og maayo. Karon atong hisgutan ang sulat ni Pablo didto sa Galacia, sa dihang bag-o pa na purma ang simbahan. Sa una ha, sa sugod pa na purma ang simbahan, daghan ang mga dili Hudiyo, sa ato pa mga Gentiles ang nahimong Kristohanon. Apa na ay mga Hudiyo na nagapugos sa mga Gentiles na kinahanglan kuno dugangan ang pagtuo ni Kristo. Kinahanglan kuno magpatuli sila. Sa ato pa, dili lang kay faith in Christ, salig ni Kristo, kinahanglan kuno dugangan og pagpatuli aron makabut kuno ang kaluwasan. Gusto sa mga Hudiyo na dugangan ang sugo ni Kristo sa balaod ni Moses sa una na magpatuli. Karon, ang pangutana, unsa may sayop ni ana? Paminaw mo ha, ug maayo, tanan na tudlo na pagdugang sa pagsalig ni Kristo. Tanan na buhat kintahay magpatuli. Ayaw kaon og baboy, simba lang sa Sabado. Bisag unsang sugo na gidugang sa kaluwasan, ang tawag ni ana kay legalismo ug supa kana sa sugo sa Dios ug kana natudlo kang Satanas kana. Busa, grabe ang kalagot ni Apostoles Pablo ug mao kini ang iyang gisulti sa Galatians 5:2. Atong basahon, ako si Pablo, mag-ingon kaninyo nga kung kamo magpatuli
Nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Kaklaro ana mga igsoon, kung mupugos mo pagtuli, mahimong walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Gihimo nimong walay bili ang kamatayon ni Kristo sa dihang imong gidugangan sa pagsalig sa pagpatuli, maupod ni ang pasabot sa dihang imong gidugangan. Ang grasya na gihatag sa Dios kanimo pinaagi sa maayong buhat na gitudlo sa Katoliko ug uban pang mga relihiyon. Sama lang na imong giinsulto ang dugo ni Kristo na dili igo makaluwas, busa kuno imong kinahanglan punan jud, dugangan jud og sakramento. Ang tudlo sa Katoliko, kinahanglan mo salig ka ni Kristo. Nindot biya na paminawon, no? Kinahanglan mo salig ka ni Kristo, sakto man na. Apan kulang kuno, kinahanglan dugangan. Diri na ang kakuyaw, ang pulong na dugangan. Dugangan og pagsunod sa sakramento aron ka maluwas. Kinahanglan magpuasa ka, kinahanglan mangumpisal ka, kinahanglan waten ka sa Eucharist ug uban pang maayong gawi para mahimo kang takus sa kaluwasan. Kani imong gibuhat usani ka pagbugal-bugal sa grasya sa Dios. Atong padayunon ang sumpay na gisulti ni Pablo sa verse 4. Basahon na to. Kamo nga naningkamot yung ka nga isipon sa Diyos nga matarong, pinaagi sa pagtuman sa balaod. Nagtuo ka ng pagtuman sa balaod, tarong ka. Nahimulag na noon. Hinuon kang Kristo ug sa grasya sa Dios, kaklaro ana. Naningkamot ka pinaagi sa pagbuhat og maayong butang, sa pagsunod sa sugo sa pulong, kay lagi nagasalig ka na magadugang sa imong kaluwasan unsay mahitabo, nahimulag ka na noon kang Kristo ug sa grasya sa Dios. Maudi ay perti ang kasuko ni Pablo kay tanan di ay na mga klase na pagdugang sa pagsalig ni Kristo, usa ka na kadelikado na ideolohiya. Ang imong kaluwasan, grasya ka na, nagihatag sa imuha, pinaagi sa pagtuo. Kani imong pagtuo, regalo ka na, gikan sa Dios. Wala ka nimo naghago ni ini, wala nimo ni paningkamuti, wala nimo ni trabahui, wala ka naghago ni ini. Ang imong kaluwasan, grasya sa Dios, period. Ayaw dugangi, kay mahimo na noon na nagasalig ka sa imong kusog, sa imong kahibalo, sa imong kaayo, ug kana hambog kana nagikalagkutan sa Ginoo. Mao bitaw na klaro kaayo ang gisulti sa Biblia aron ta malikay sa hambog. Kaniha kapila na kunig gibalik-balik apan dili jud ko kapuyan og balik og hisgot niini aron jud masulod jud sa inyong dugo. Adto ta sa Ephesians chapter 2 verse 8b atong basahon. Dili kini gikan sa inyong kagalingon. Klaro, dili gikan sa inyong kagalingon. Kung dili gasa sa Dios. Unsay in English sa gasa sa Dios? Gift of God. Dili kuno sa pagtuo, dili gikan sa atua, kung dili gikan sa gasa sa Dios. Unsay pasabot sa gasa? Regalo. Naaday regalo na imong haguan? Naaday regalo na imong trabahuan? Kintahay, gipatrabaho ka sa imong bus og upat ka Sabado, sa kabuan jud na taga Sabado magtrabaho ka. Unya dayon sweldo, sigurado jud ka na dako imong makuha kay nag-overtime good ka. Pero ang sulti sa imong bus, dako imong sweldo karon kay regalo ko na nimo. Busa wala na kay bonus inig Christmas Musugot ka. Matawag baday na og regalo na imo man ang gihaguan, imo man ang gitrabahuan. Regalo gani, wala ka naghago. Ang pagtuo ni Kristo, wala na nagsugod sa imuha. Mituo ka ni Kristo, dili tungod kay mas bright ka.
mas nasabtan nimo ang pulong o mas buutan ka kaysa uban. Mituo ka kay gitagaan ka og pagtuo, gitagaan ka gasa sa panabot, ha? Naghatag nimo kaalam ang balang espiritu na nag-abli sa imong kasing-kasing. Mao ang balaang espiritu. Padayunon no tugbasa ang sunod verse 9. Dili tungod sa mga buhat, dili tungod kay mga gibuhat, aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo. Kaklaro na mga igsuon, walay bisan usan nato na makapasigarbo na mas maalamon ta, mas bright ta, mas buutan ta kaysa uban. Dili na mao, dugangan gani nimo ang kaluwasan og garbo og hambog, imong gibaliwala ang grasya sa Dios. Ang ikaduha nga pasidaan nga no grabe kakuyaw ang legalismo. Legalism breeds pride and judgment. Ang legalismo nagabugna og garbo og paghukom. Kung dili ta magbantay og atong pagsalig anaa sa legalismo, mahagbong ta ani na patibong sa legalismo. Unsa man ni siya na patibong? Mao ni ang gitawag og moral superiority. Unsay pasabot sa moral superiority? Pagtuo na mas maayo ka kaysa uban tungod sa imong moralidad, disiplina ug pagka-reliyoso. Sabto na tunig maayo, ha? Kinsa ninyo ang nakabasa sa usa ka parabulo ni Kristo, parable, kabahin sa ampo sa maniningil sa buwis ug sa usa ka Pariseo. Mauni ang ampo sa Pariseo, ha, atong basahon sa Luke 18 verse 11. Diri nagampo ang Pariseo ug mauni ang sulod sa iyang pagampo. Ang Pariseo nagtindog ug nagampo sa kaugalingon. Diyos ko, nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama sa ubang tao nga mangingilad, mga hiwi, mga mananapaw ug bisan sama niining maniningil og buwis. Klaro kayo, ha? Apan sa unang tan-aw makita nato na siya nagampo na nagtindog. Ngano man nagtindog man siya, diri sa iyang pagtindog nagpakita sa iyang pagtaas na pagtanaw sa iyang kaugalingon ug pagkahabog siyang garbo. Wala man tay diferensya kung magtindog ka, as long as kung ang imong kasing-kasing sakto, pero diri gapakita sa iyang garbo siyang kasing-kasing. Apan diri klaro kayo unsay sulod sa iyang kasing-kasing, nagampo siya sa iyang kaugalingon. Ngano sa kaugalingon man, kay ang iyang ampo wala nagasintro sa Dios kung dili sa iyang kaugalingon. Wala siya nagampo sa Dios, gipahilipayan niya ang iyang kaugalingon, iya samang gicongratulate ang iyang kaugalingon. Pamati mo, ha? Ang katuyuan sa pag-ampo, mura na siya bintana pataas padulong sa Dios. Apan gihimo niya kini og samin aron daygon niya ang iyang kaugalingon pagkamatarong. Self-focus, iyang gidaig ang iyang maayong binuhatan atubangan sa Dios. Gigamit niya ang reliyosong kalihukan aron sa pagpalig-on sa iyang kaugalingon pagkamatarong. Imbis mangayo siyang pagpakaluoy sa Dios, ang Pariseo nagampo sa iyang kaugalingon tungod kay ang iyang pagampo usa kapag simba sa kaugalingon nga natakuban isip debosyon. Ang tawag ni ana mga igsoon unsa? Self-idolatry. The worship of self rather than God. Kanina sala na idolatry, usa kani ka seryoso na sala kay imong gisimba ang uban kaysa ang Ginoo. Ug kining self-idolatry diri sala na nalabi pa kaayo kakuyaw kay imong gisimba
ang imong kaugalingon, imong gisaligan ang imong kusog kaysa grasya sa Dios. Kaning legalismo usa ni kakuyaw nga ideolohiya tungod kay imong giilisdan ang Dios na mao ang tinubdan sa pagkamatarong. Niyon ka, Lord, dili igo ang imong pagkamatarong, akong ilisdan ang imong pagkamatarong sa akong kaugalingon na pagkamatarong. Kulang imong grasya, Lord, kinahanglan akong punan sa akong pagkamatarong. Wala mo nakabantay siyang pag-ampo. Salamat na dili ko sama sa uban. Iyang gikumpara ang iyang kaugalingon. Salamat, Lord, na dili ko sama sa uban. Maayo na lang kay mas buutan ko. May gani kay tarong ko na tao ka og dili ko sama sa uban na makasasala, na mangingilad, mga hiwi, mananapaw og bisan pa niining maniningil og buwis. Lahi ko kay sa uban, Lord. Unsa man na siya? Moral superiority, usa ka ilhanan sa legalismo, na nagsalig sa legalismo. Mas buutan ko, mas maalangon ko, ug mas relyoso ko. Moral superiority, mas taas ko og moralidad, kadako sa hambog, kahabog sa garbo. Mao kini ang nawong sa legalismo. Legalismo gani, pagpuli sa Dios, isip tinubdan sa pagkamatarong o pagbutang sa kaugalingon sa iyang dapit. Sa nilabay na part 1 aning atong pagtulunan na akong gituki, ang diskurso kabahin ni Jesus ug sa usa ka inila na Parisiyo na mausi Nicodemo. Ato ning makita sa John chapter 3. Si Nicodemo usa kang ngilngig na magtutudlo sa Israel. Pertini siya ka relyoso, nagasunod jud sa mando sa Old Testament ug labi kaayo na legalismo. Nagtuo na ang iyang pagkamatarong mauyawi sa kinabuhing dayon. Apan, sa usa ka gabi niduol siya kang Hesus kay bisan anaan na niya ang tanan, dili gihapon mapapas ang iyang kabalaka sa na ang iyang kalag na miligro sa kalayo sa impyerno. Nana niya ang tanan, pero ang kabalaka nagpabilin gihapon. Busa, wala pa gani siya kasugod og pangutana, gitubag diretso ni Hesus ang iyang pangutana mahitungod sa kaluwasan ug mao ni sulti ni Hesus kaniya. Gawas kung ikaw matawo pag-usab, dili ka kakita sa gingharian sa langit. Pamati mo ha, mauni ang eksplanasyon ni Hesus diha kang Nicodemo. Dili na siya madala sa legalismo, sa kaugalingon na paningkamot sa pagkarelyoso o pagbinuutan. Kaya ang kaluwasan dili na sa tawhanon na buhat, kundili buhat ka na sa balaang espiritu. Ang espiritu ang magabuhi sa imong patay na espiritu. Ang tawag ni ana kay regeneration, born again. Ang tawag ni ana kay matawo pag-usab. Kinhanglan una, buhion ang imong patay na espiritu aron imong masabtan ang pulong ni Kristo. Paminaw, nakasabot ba kahasan si Nicodemo sa eksplanasyon ni Kristo? Wala jud taon kasabot si Nicodemo. Kay mo ni ang sulti, unsaon gud balik sa usa ka tigulang na, sa balik sa tiyan siyang inahan, nadako na guna siya. Wala kasabot tungod kay ang panabot ni Nicodemo tawhanon na level. Padayunon nato ang tubag ni Kristo ni Nicodemo sa verse 6 sa John chapter 3. Ang gianak sa tawo, tawo usab. Ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Diri, gipaklaro na jud ni Kristo na dili lagi
pinaagi sa tawhanon na paagi. Ayaw paghunahuna sa tawhanon na paagi kay espirituhanon lagi ni nabuhat. Buhat lagi ni sa balang espiritu. Ayaw paghunahuna na unsaon kay wala kay partisipasyon. Wala kay madugang sa pagkatawo. Ang gipakatawo sa unod na siya, tao na siya, pero ang gipakatawo sa espiritu, espiritu na buhat na. Ha? Ang gipanganak sa tao-tao na. Ngay mga butang na makaya sa tawhanon na bahin apan kung magisgot ganita o gipakataw pag-usab sa espirituhanon na bahin, buhat ka na sa balang espiritu ug wala kay labot ni ana. Padayuno na tugbasa ang verse 7. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo na kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. But pasabot, ayaw kay bulong nga nung nagsulti ko na kinahanglan ka ma-born again. Ang imong pangutana ni kidimo dili kay unsaon. Dili man na madala sa tawhanon na pagi kung dili giunsa sa balaang espiritu. Basahon na to ang sumpay sa verse 8. Ang hangin muhuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin gikan ug asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Paminaw mo ha? Sama sa hangin ang lihok sa balang espiritu. Dili ka makadiktar kung kinsa ang luwason kay siya mulihok sa iyang gusto. Nagpasabot ba na dili na lang ta mag-ampo kay wala man kahay makadiktar sa balang espiritu? Dili na mao. Ang pasabot diri na dili nimo siya masugo pinaagi sa imong gusto. Atong sabton na ang kaluwasan, pagbuot ka na sa Dios lamang. Apan wala po na siya nagpasabot na dili na ka mag-aampo og mga muyo na maluwas ang usa ka tawo. Unsa may imong kasayuran nang imong tinguha sa pag-ampo dili gikan sa Dios. Ang atong pag-ampo, ang atong pagsangyaw sa pulong sa Dios, labot ka na sa lihok sa balang espiritu. Padayuno na tug sabot ha, madungog ang paghuros sa hangin. Sa hangin. But pasabot sa dihang muhuros ang hangin, makita baday nimo ang lihok sa dahon. Yes, makita nimo ang lihok sa dahon. Makita nimo ang bawog sa sanga. Dili ka kikita sa hangin, pero makita nimo ang resulta sa lihok sa hangin. Dili makakita sa balang espiritu, apan makita nimo ang resulta sa paglihok sa balang espiritu, ang kausaban sa kinaiya sa batasan, ang prutas sa pagkabago makita sa iyang kinabuhi. Ang dili nimo makita asa siya gikan ug asa siya padulong. Unsay pasabot ni ana, wala ka masayod kanus asya mulihok sa pagluwas sa matag usa ka kasing-kasing. Dili man ta kadiktar, dili man ta kabuot, apan wala na nagpasabot na dili ta magampo o magsangyaw sa pulong. Nganuman, tungod kay ang tanan lihok, apil ka na sa iyang plano na giandam alang sa atong kaluwasan. Ang atong pagsangyaw, ang atong pag-ampo, apil ka na sa lihok sa balaang espiritu. Sa nilabay na part 1, ato po giusgutan kaning gitawag og karpos o karpois. Karon, ako na sinisiyang balikon ha, aron ato yung masabdan og mapahinumduman ta. Unsa may pasabot aning karpos. Kaning karpos mga igsuon, maayong buhat ni sa balaang espiritu sulod sa atong kasing-kasing. Regenerated nature, gibag-o na kinaiya. Maayong buhat ni sa sulod sa imong kasing-kasing. Unsa man ni na klase na maayong buhat? Gibuhi sa balang espiritu ang atong kalag ug espiritu o gitagaan ta og bag-o na kasing-kasing na naay paghigugma ug pagmahal sa Dios aron kita makabaton og tinguha sa pagsunod sa iyang pulong.
Kaning Carpus gitawag ni siya og monergism. Unsay pasabot sa monergism? Trabaho kini sa balang espiritu lamang. Wala kay gitampo, wala kay contribute bisan gamay. Sama na wala kay gitampo sa imong pagpanganak sa unod. Wala ka ni utong, sama sa imong inahan. Wala ka ni biras sa imong kagalingon aron madali ang imong paggawa sa puwerta sa imong inahan. Ang imong pagkatao sa espiritu, trabaho ka na sa balaang espiritu na walay bisan gamay na tabang gikan kanimo. Karon unsa man say pasabot aning Carpois, mga igsuon. Balikon na to ha. Carpois gani maayong binuhatan sa gawas, external works na makita sa kadaghanan. Maayong binuhatan sa gawas. Kani siyang maayong binuhatan sa gawas. Ang lain tawag po ani sa mga theologian, synergism. Unsay pasabot niya na, man's work dependent on the power of God's grace. Nagbuhat tao og maayong gawi. Pinaagi sa pagsalig sa grasya sa Dios. So synergism, nangayo ta og kusog og grasya sa Ginoo aron makabuhat ta og maayong binuhatan. Karon unsay nakalahi sa duha? Carpos kinaiya sa sulod. Regenerated heart nagibuhat sa balang espiritu lamang. Carpois pamatasan sa gawas. Na makita sa gawas no na pamatasan. Parihara ni silang duha, ang Carpos o ang Carpois. Ang Carpos sa sulod, ang Carpois expression sa Carpos. Ang Carpois kay pamatasan na makita sa gawas. Karon basin matingala mo, asa man kuni gikuha ang Carpos o Carpois. Balikon nato ha og gisgot gamay, makita ni siya sa Matthew 7:19 atong basahon. Ang matag punuan nga dili mamungag, maayong bunga. Kaning maayong bunga diri Carpos ni siya ha. Kanina bunga dili ni bunga sa gawas kung dili bunga sa sulod. Regenerated nature, born again. But pasabot gibuhi ang imong espiritu o gibag-o ang imong kinaiya. Karon, unsay mahitabo kung wala gibag-o ang imong kinaiya, kung wala kay Carpos, putlon ka o isugnod ka didto sa kalayo sa impyerno. Karon, unsaon nimo pagkaila na ang tao na ay Carpos, na ang tao gibag-o ilang kasing-kasing sa Dios. Ato dayon basahon ang sumpay sa verse 20. Busa, mailhan ninyo sila, pinaagi sa ilang mga bunga. Karon na pod ang mga bunga diri, Carpois na siya. Buot pasabot, mailhan mo sila ang mga Carpos, pinaagi sa ilang gawas nun na bunga. Carpois, mga pamatasan na makita sa gawas. Ang pangutana, ang tao, makahimo ba og buhat sa Carpois? Gawas nun na pamatasan kung wala siya'y Carpos? Mag-una usa jud ang Carpos, usa siya makahimo og Carpois. Unahon una sa Dios pag-usab ang kasing-kasing para mabag-o ang iyang pamatasan sa gawas. Ang Ginoo dili interesado sa gawas nun na pamatasan kung wala na bag-o ang kinaiya niya sa sulod. Ngano pwede manggod mapiki ang pamatasan, ang usa ka tawo pwede manghatag og tabang aron mailado siya og madaog sa eleksyon. Sa ato pa ang maayong gawi na wala nagsugod sa pagkausab sa kinaiya sa sulod, wala na ginadawat sa Ginoo. Maudi ay prioridad jud sa Ginoo ang Carpos. Nganuman kayong Carpos, mahimo jud na siyang Carpois. Ang tao na naay Carpos, gibag-o kinaiya, mupakita jud na siya og Carpois, mupakita jud na siya og maayong pamatasan sa gawas. Karon, ipakita na ko ninyo ang kinaiya aning Carpos. Unsa ganini ang Carpos? Regenerated nature. Atong basahon ang Galatians 5:22. Tanawan ninyo diri ha, Galatians 5:22. Apan ang bunga, wala ningon diri mga bunga, singular, ang bunga
sa espiritu. Karpos ang isgutan diri ha. Wala siya mingon bunga kundili mga bunga kundili bunga singular. Buot sa dihang gibuhi sa balang espiritu ang imong kalag, gitagaan ka og bag-o na kasing-kasing, bag-o na kinaiya, unsa man ni na kinaiya karpos, regenerated nature. Diri nagisgot og kinaiya sulod sa kasing-kasing. Wala siya nang hatag og hinabang aron mudaog siya sa eleksyon, kung dili kay ang iyang kasing-kasing mahigugmaon jud. So padayunon nato ang unsay gisulti dire. Makita ang karpos, usa man siya mga karpos, usara ni siya pero daghan ni siya na kinaiya. Gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka matinud-anon, pagka mapaubsanon, o pagka mapinungganon sa kaugalingon. Naluoy siya, dili para pakitang tao lang, kung dili mao jud ni ang iyang gibati sa iyang sulod. Nagpaubos siya, dili tungod kay pakitang tao lang na magpaubos ko kay daghan biya nakakita, kung dili mao jud ni ang iyang gibati tungod kay iyang kasing-kasing na anay karpos gibag-o na. Ang tao na walay karpos, delikado na putlon o isugnod dito sa kalayo sa impyerno. Paminawa ko ninyo ha, ang usa ka tawo nagibag-o sa balaang espiritu, dili na siya na chop-chop na makina. Unsay pasabot aning chop-chop na makina? Kanabang mga karaan na makina nagikan sa Japan, nagipalit sa Pilipinas. Unya pag-abot sa Pilipinas kay paninduton lang ang gawas, pero ang makina di ay sa sulod maulang gihapon karaan na makina. Dili na siya mao. Paminaw, you are not upgraded. You are not patched up or refurbished. You are a new creation, a born-again, regenerated Christian. Unsay pasabot nako diri, baliktad ang Kristohanon. Dili gawas ang giusab, kung dili ang sulod sa imong kasing-kasing ang gibuhi o gibag-o. Mauni ang gisulti sa 2 Corinthians 5:17. Busa, kung bisan kinsa ang anak kang Kristo, siya, unsa na? Bagong binuhat. Dili ka chap-chap. Bago ka na binuhat. Ang daang mga butang nangagi na. Tanawa, ang bagong mga butang nahiabot na. Bago ka. Regenerated ka. Born again Christian ka. Bago ka na binuhat, ang imong espiritu gibuhi o gitagaan og bagong kasing-kasing na naay gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka matinud-anon, pagka mapainubsanon, o pagka mapinugganon sa kaugalingon. Karon ang pangutana, mauni, kung anaan nimo ang kinaiya, mapainubsanon, mahigugmaon, nganong dili man usahay makita. Kung Kristohanon nakagiusab na imong kasing-kasing, nganong usahay dili man makita na duha ka rason. Ang una tungod kay ang imong espiritu naa na tuod, gibag-o na, gibuhi na, apan masusu pa ka, baby pa ka, ug kinahanglan mo tubo ka sa gatas sa pulong sa Dios. Ug mao ni ang gisulti sa 1 Peter chapter 2 verse 2. Sama sa mga bata nga bagong binuhat, bagong na tao. Panganduyan ninyo ang lunsay gatas na mauang pulong. Aron pinaagi niini mga tubo kamo. Ang numero unong rason nga nung dili mapakita ang iyong kinaiya sa bag-o sa Dios tungod kay wala kamo nagabasa, nagapamalandong sa pulong sa Dios na mao ang gatas sa atong pagkahimsog, sa atong pagtubo diha sa espiritu. Pakana in taon ninyo ang inyong espiritu aron kamo mahimong linghod sa pagtuo. Dilibot pasabot kay gibag-o na ang inyong kasing-kasing na dili na mo magasalig sa pagtuon sa pamalandong sa pulong sa Dios. Importante kay na mga igsuon aron nato mapakita ang kinaiya sulod sa atong espiritu. Ang karpos mapakita pinaagi sa karpos. Ang ikatulong hinungdan, ngano labi ni kakuyaw ang legalismo.
Legalism burdens the soul. Ang legalismo nagpabugat sa kalag. Sa unsang paagi nagpabugat ang legalismo sa kalag? Pamati mo ha, tanang butang na imong gibuhat na walay gugma, mahimo ka ng bugat. Naabitay panultihon na work is no work when you love your work. Diba? Sa unang panahon, sa kapanahunan ni Kristo, ang mga ulipon, slaves, kay legal na nagitugutan sa Romano na goberno. Hinumdumi ng Israel sa una, gikanker na sila sa mga Roman Empire. Nganong naamay ulipon? Tungod kay mga piniriso sa gubat, ang uban kay dili kabayad silang utang, ang uban jud kay gipangkidnap sa lain lugar. Mao na grabe ni ka-commercialize ang pagkaulipon. Ang uban usab kay anak sa mga ulipon. Sa ato pa kay anak ka, ulipon na pug ka diretso. Ang usa ka ulipon, paminaw mo ha. Wala na sila'y katungod na mureklamo. Wala na sila'y sweldo. Perti pa jud kahago ang ilang trabaho. Kaning mga ulipon kasagaran ani nila, gitratar ni sila na dili tawo, kung dili mga kabtangan. Busa kung kani sila masakit gani na sila ug mas mahal pa ang tambal, mas maayo pa patyon na lang ni sila i-torture o prisuhon ang ilang ulipon. Hunahuna kung ikaw ulipon. Sa una, nagtrabaho ka na walay sildo o gimaltrato pa jud ka, sa tan-aw ninyo, sayon ba ang ilang trabaho? Pamati, perte kabugat sa ilang kalag. Perti kabugat ang ilang trabaho pero ilang gibuhat gihapon tungod ka na sa kahadlok na sila patyon sa ilang agalon kay ang law balaod pwede mo patay og ulipon. Bahalag bugat ang trabaho, gipugos ang ilang lawas sa pagbuhat sa trabaho, bahalag perti kakapoy kay hadlok sila patyon. Ang legalismo murag ining ana. Nagsunod ka sa sugo tungod kay nahadlok ka. Mao ni siya ang legalismo sama sa pagkaulipon ubos sa usa ka maldito nga agalon na pugos sa pagsunod tungod sa kahadlok. Ang mga tao na nagasunod sa sugo pinaagi sa legalismo dili tungod kay malipayon sila na nagasunod, tungod kay anaa sila'y kaguol. Kahadlok, pagpugos sa pagsunod nga naman tungod sa kahadlok na maadto sa impyerno. Piniriso sila sa kahadlok. Mauni ang rason na niduol si Nicodemo kang Hesus sa pagpungutana kung unsa ang paagi sa kaluwasan. Si Nicodemo hambugiro, tinuod hambugiro sa iyang legalismo. Anaanan niyang tanan, hilabihan siya karelyoso, taas siyang garbo siyang kusog ug kaalam, nagtuo siya na luwas siya, pinaagi siyang paningkamot, apan sulod siyang konsensya, dili gyapon mawagtang ang kahadlok ug kabalaka na dili igo ug kulang gihapon ang iyang paningkamot. Apan dili tanan ulipon sa unang panahon, gitratar na ulipon. Sa balaod sa mga Hudiyo, pamati mo ha, taga-unom katuig sa panahon sa Jubilee, taga-unom katuig, ilang buhian ang ilang ulipon ug tagaan nila og puhunan aron mahimong gawas nun premen. Aning panahon na adyoy mga ulipon na dili ganahan, dili mosugot buhian. Mao ni ang gisulti sa Exodus 21:5. Unsay rason nila na dili sila magpabuhi? Basahon na to. Apan ko ng ulipon mingon, gihigugma ko ang akong agalon, ug akong asawa, ingon man ang akong mga anak, dili ako buot mo biya kanila. Dili ko ganahan mo biya, dili ko ganahan na dili na mahimong ulipon. Tungod kay ilang gigugma, ilang agalon, na ay mga ulipon na dili ganahan mo biya sa ilang pagkaulipon, nga naman, tungod kay ilang gigugma, ilang agalon, nga naman tungod kay gitratar sila na dili ulipon kung dili kauban sa pamilya, tungod sila ulipon apan gitarong pagdala og pagtratar dili sama sa ulipon. Pamati mo, tanan tao sa kalibutan ulipon.
Tanan tao sa kalibutan ulipon. Ikaw ug ako ulipon. Ulipon na mga tao na ulipon sa unod. Mao kini mga tao na nagkinabuhi na piniriso sa ilang gusto, sa ilang unod. Trabaho ko permi, aron madato ko. Trabaho ko permi para makabayad ko kuryente, suga, tubig. Permi, para na ako ipakaon sa kong mga anak. Piniriso sa ilang unod. O kaha, ulipon sa kahadlok, mga tao na nagkinabuhi, piniriso sa legalismo. Magkuang ko, magbinutan ko, magrelyoso ko, aron makaadto ko sa langit. O kaha, ulipon sa gugma. Mauning mga Kristohanon, nagkinabuhi, piniriso sa gugma ni Kristo. Pangutana, asa mangka aning tulo? Piniriso sa unod, piniriso sa legalismo, o piniriso sa gugma ni Kristo? Karon ang pangutana, sa unsang paagi nagpabugat ang legalismo sa atong kalag? Daghang mga tao Daghang mga tao nagtuo na makabaton sila kaluwasan tungod kay taas sila sa moralidad. Ang una, it demands what you can never achieve. Mabugos kini sa mga butang nga dili makabot. Mauni siya ang legalismo. Mabugos jud ang legalismo. Paminaw mo, halos tanan relihiyon sa kalibutan nagtudlo og moralidad. Unsaon na mahimong matarong pinaagi sa pagbuhat og maayong binuhatan. Moralidad kana. For example, ang Islam nagtudlo na kung ang imong maayong binuhatan, mas daghan sa dili maayong binuhatan, timbangon ka na. Ang tawag nila ni ana kay misan. Unsa ni siyang misan? Timbangan sa kaayo. Hala, naalagi ko silingan ba? Pero ti kabuutan. Manggiyatagon yun na siya. Matinabangon. Pero Muslim man to siya. Hala, nalagay ko kauban sa trabaho ba kay labi jud kabuutan. Permi lang tabangan ko sa akong trabaho, pero Buddhist man to siya. Pamina mo ha, ang Roman Katoliko sab nagtudlo og mga sakramento sama sa baptism, confirmation, Eucharist, confession ug guban pang mga buhat para makahatag kuno nimo og puntos. Unsa ganining puntos? Merits. Dugang kuno ni sa imong kaluwasan. Paminaw mo og maayo. Kinsa man ang gasulti ninyo na makasulod mo sa gingharian sa langit, pinaagi sa moralidad pagbinuutan. Kinsa man ang gasulti ninyo na madala sa moralidad. Sa dihang gilangsang si Kristo sa krus, na ay duha ka mamamatay tawo. Nagilangsang usab mga terorista, mga bayolente na kriminal, nagilangsang usab uban ni Kristo sa tuo ug wala ni Kristo. Kaning duha ka kriminal, padayon ni sila sa pag-insulto ug pagpasipala ni Kristo bisan hapit na sila sa ilang kamatayon. Uy, abi nako, manluluwas ka, naog diha ug luwas ang imong kaugalingon. Apan sa kalit lang, ang usa ka kriminal kay niundang siya sa iyang pag-insultog pagpasipala. Nakita niya na si Jesus nagantos uban ang gugma ug dignidad ug ganing misinggit pa si Jesus ug tingog na pasayloon ang nagalangsang kaniya. Siya nakaamgo pinaagi sa kaluoy sa balang espiritu. Giablihan ang iyang panabot ug mao kini iyang gisulti diha ni Kristo. Makita nato ni siya sa Luke 23 verse 42. Atong basahon. Jesus, hinundumi ako kung moabot ka na sa imong gingharian. Buot pasabot, nakaamgo siya sa iyang sala. Nasayod siya na si Jesus mangluluwas ug busa nangamuyo siya na dili siya kalimtan ni Jesus sa diyang si Jesus musulod na sa iyang gingharian. Karon, unsa man ang tubag ni Jesus, disulti ba si Jesus ay sayang? Awahin na ang tanan, lili na ka makabuhat og maayong buhat, kay mamatay naman karon. Wala misulti si Jesus ni ana ngano man, kay ang kaluwasan dili mahitungod sa moralidad. Ang kaluwasan dili sa pagbinuutan. Dili na siya mao.
Unsa ang tubag ni Kristo? Verse 43. Unya og siya mingon kaniya, sapagkat tinuod magaingon ako kanimo. Karon adlaw, dili ugma, dili unya, karon adlaw, ikaw magauban kanako sa paraiso. Ningon ba si Kristo na unya na lang kung makabuhat na ka og mayong gawi? Unya na lang kung makahimo kag matarong na binuotan? Wala intawon. Ang iyang gisulti, karon adlaw magauban ka nako didto sa paraiso. Ang kaluwasan di ay dili madala sa moralidad, kung dili sa pagbutang sa imong pagsalig diha ni Kristo. Mauni ang nakadeferensya sa legalismo. Gibutang nimo ang imong pagsalig sa imong kaugalingong kusog. Apan unsa man ang klarong tudlo sa Biblia, Romans 3:23. Kayang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Unsa may pasabot aning nakabsan sa himaya sa Dios? Kasabot mo unsay pasabot sa nakabsan? Fall short. Wala nakakabuot sa gipangayo sa Dios. Unsa di gipangayo sa Dios? Ang gipangayo sa Dios kanato ang pagtuman sa tanan sugo. Karon ang pangutana, kinsa man nato diri ang nakatuman sa tanan sugo sa Dios? Wala jud tayo'y bisan usa ka nato, busa bisan unsa maratog paningkamot, bisan unsaon pa nato pagkarelyoso, bisan unsaon pa nato pagbinuutan, ang tanan buhat nato walay bili, dili pagadawaton sa Dios, kay walay nakapasar sa gipangayo sa Dios, ang tanan nakabsan. Walay moralidad, bisag unsa kataas ang imong pananaw sa imong kaugalingon, dili ka na makapasar sa moralidad na gipangayo sa Dios. Busa ang tubag, dili moralidad, dili paningkamot, dili legalismo, kung dili pagsalig diha sa buhat ni Kristo. Ang pagsalig sa kamatayon ni Kristo para kanato. Ang ikaduha na hinungdan, ngano ang legalismo nagahatag og kabag-aton sa kalag, mao kini. It is a slave master that destroys rest. Ang kaning legalismo usan ni kaagalon sa ulipon na nagpaguba sa kapahulayan. Sa unsang paagi na ang legalismo nagahatag na noon og kabag-aton sa kalag, na wala na noy kapahulayan, sa dihang si Kristo no namatay sa krus, siya misyagit, na makita nato sa John 19 verse 30b atong basahon. Mingon siya, natapos na! Unsa ni sa Greek ang natapos na? Tetelestai. Inumdumi ni siya na pulong ha. Tetelestai. O giduko niya ang iyang ulo, o gitugyan niya ang iyang espiritu. Nahuman na, natapos na, titilestay, gihuman na nako ang tanan buluhaton, aron maluwas ang tao. Kaklaro ana mga igsuon, but pasabot, dili nimo gikinahanglan haguan, dili nimo gikinahanglan trabahuan, og paningkamutan ang kaluwasan. Mauni ang gisulti ni Jesus sa amahan sa dihan siyang nag-ampo sa John 17:4, atong basahon, gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Kinsa ang naghuman? Si Kristo, dili ikaw. Karon kinsa man ang gasulti nimo na trabahuan nimo ang imong kaluwasan? Pagpasipala ka na sa gibuhat ni Kristo. Bantugra, grabe kaayo ang kalagot ni Pablo mahitungod sa legalismo. Anhita, panumduman ta sa John 15:5 atong basahon. Ako ang punuan, mo ni sulti ni Kristo ha? Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang sanga ang magpabilin. Unsay pasabot aning magpabilin? Menu. Kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Mamungag kag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ayaw pagsalig sa imong kagalingon. Salig ka nako. Sanga ka lamang. Nakita ba kag sanga na ning kamot ug bunga? Wala tungod kay ang responsable sa bunga mao ang punuan. Ang imong trabaho ang mupabilin. Mao na ang Greek sa hubad mino. Unsay pasabot aning mino? Unsay pasabot aning mino? Karon ha ato ning sabton maayo unsay pasabot sa menu. Magpabilin. Resting in God's grace. Ayaw paningkamuti. Ayaw trabahui.
pahulay lamang sa iyang grasya. Unsay ilun pasabot ni ini? Resting in God's grace. The branch doesn't strain to produce fruit. Ang usa ka sanga, dili na siya maningkamot aron mo mamunga og daghang bunga. It simply stays connected to the vine. Pahulay diha ni Jesus, and the vine life flows through it. Unsay pasabot nini? Dili ni sa makausa na buhat lamang na mupabilin, kung dili mo padayon og malungtaron na panaghiusa. Ang giusgutan diri na pagpabilin is having a personal relationship with Jesus Christ. Dili ni siya kinaiya na mupabilin karon unya ugma dili na. Kanina klase na pagpabilin mo pabilin ni bahala pag magkinaunsa, magbagyo man, maglinog man, maglunop man, mupabilin ka sa pagsalig ug paglaom. Wala ni nagpasabot na ang imong kaluwasan nagdepende sa imong pagpabilin. Wala na nagpasabot na mawala ang imong kaluwasan. Dili na siya mao. Ang pasabot sa magpabilin diri kay, unsay pasabot diri? Resting in God's grace. Pahulay diha kaniya. Ang sikreto sa kadaugan dili ang paningkamot na mahimong mabuutan. Legalismo ka na. Buutan na ang imong kasing-kasing, di bago na ka, maayong new creation na ka, bago kang binuhat ni Kristo. Legalism na kung bago, dili ka makabago sa imong kagalingon. Saligi ang balang espiritu. Kung dili pahulay sa pagsalig, morning but pasabot sa Matthew 11:28, duol kamo kanako, musulti ni Jesus. Kamong tanan na gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipasan. Sige sulti diri, ug papahulayon ko kamo. Ana pauso, papahulayon. Kamong tanan na gikapoy sa kalibutan, gikapoy na sa inyong sala, gikapoy na dili ka himo og buhat og maayo sa inyong legalismo. Bisag unsaon pa ninyog paningkamot og dili makabut sa pagkamatarong ang gipangayo sa Dios kanato. Karon unsay gisulti ni Ginoong Hesus? Ari ka nako, tagaan ti kag kapahulayan. Ihatag ang pagsalig kanako. Ihatag ang tanang kabalaka o kahadlok kay siya ang nagkupot sa ugma. Gihumanan niya ang tanan, mao kana ang pasabot sa menu. Pagsalig sa iyang buhat, dili pagsalig sa atong buhat. Pagsalig na iyan ang gihuman ng tanan, pagsalig ng kaluwasan, anaa sa iyang kamot, dili sa atong kusog. Mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus, dili na sad nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon, apan ang akong panghinaot na kamo magasunod na ay kahinam aron mas masabtan pa jud ninyo ug mutubo kamo sa atong pagsalig, dili sa legalismo kung dili sa buhat diha ni Kristo. Magampo kita. Labing gamhanang Diyos, nagpasalamat ako sa higayon na imong gihatag kanako sa pagpaambit sa imong mga pulong, Amahan. Nagaampo ko, Amahan, na ikaw magahikaw sa matag kasing-kasing imutang ablihan ng among panabot, Amahan, aron masabtan namo ang kakuyaw ug kapeligro aning legalismo, Amahan. Na bisag unsa na pagdugang pagsalig sa among kusog, kaayo ug pagbinuutan ug kahago, Amahan, bisag unsa pa na pagdugang usa ka na kakuyaw na ideolohiya, Amahan, na nagpawalay bili sa imong grasya kanamo. Tuloy kami, Amahan ko, unsay pasabot sa imong grasya. Ang grasya usa ka gasa, Amahan, na imong gihatag. Ang grasya, Amahan, sa kaluwasan na imong gihatag kanamo, dili kay tungod kami takos. Dili tungod kami kay mas maayo, mas maalamon, mas buutan. Kundili kami, Amahan, makasasala usa ka patay na espiritu na walay paglaom, Amahan, sa kaluwasan. Apan diha sa imong kaluoy, gugma o grasya, imong gibuhi ang among kalag ug espiritu aron sa pagpanabot sa imong pulong.
Busa ako, Amahan, nangamuyo kanimo. Pinahagi sa balang espiritu na imutang pukawon, Amahan, ug buhion ang matag kasing-kasing, Amahan, matag kalag na nagapaminaw sa imong pulong. Aron, Amahan, masabtan na imong pulong ug ang imong ngalan masimba ug mahimaya. Salamat, Amahan, sa imong kaayo, sa imong grasya, sa ngalan ni Kristo Jesus among gipangayo ni ang tanan. Amen. Maayong adlaw, mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.